Ibalik na ang traslasyon sa kapistahan sa itum nga Nazareno sa Davao City nga ipahigayon karong Lunes. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara pulo sa pahigayon og traslasyon ang duha ka kapilya dinhi sa Davao City nga magsaulog og kapistahan ni Jesus Nazareno karong adlawng Lunes. Nakasabit na ang flags o banderita sa New Lanzona Subdivision, Matina, Davao City agig pagpangandam sa pagsaulog sa ika-14 nga kapistahan sa itom nga Nazareno sa Black Nazarene GKK karong Lunes. Ang duha ka replika sa itom nga Nazareno nga naa sa kapilya ay gikan pa sa Quiapo. Sugdan alas 4 sa kadlawon ang traslasyon gikan sa Black Nazarene Chapel padulong sa Alpha Homes agi sa Matina Aplaya, diretso sa Matina Crossing, subay sa MacArthur Highway ug pabalik sa kapilya. Unang higayon kini nga mabalik ang traslasyon human na undang tungod sa pandemya. Daghan kayong nalipay nga mga devotees kay ibalik na ang traslasyon. Daghan kayong nag-anhi dinhi karon nagbisita nangutana kung aduna bay traslasyon. Ginaandam na sab ang kapilya sa itong mga Nazareno sanglit ginalauman ang pagdagsa sa mga deboto. Busa, duha ka hugna sa misa ang ipahigayon. Alas 7 sa buntag ug alas 7 sa gabii. Doon sa medical mission sa alas 8:30 sa buntag. Apan ibawal ang mga padula nga mahimong sugal atol sa kapistahan. Highly discouraged gud namo kana ganing game of chances gani kana magsugal-sugal dire for the reason of kami manggod na mga GSL among ginaingnan ang mga bata ug mga batan-on diri nga ayaw gid mo pagsugal kay di na maayo. Gipangandama na sab sa Our Lady of Peña Francia Chapel sa Barangay Tigato ang pagsaulog sa kapistahan sa itom nga Nazareno. Alas 8 sa buntag ipahigayon ang Grand Traslasyon Procession gikan sa San Alfonso Parish padulong sa chapel. Doon say duha ka hugna sa Misa Nazareno sa alas 10 sa buntag ug alas 6 sa gabii. Ibalik na sab ang pahalok sa replika gikan alas 11 sa buntag hangtod na alas 5 sa hapon. Ang gibuhat nato last year manggod is kaning mobile translation. Karon na gibalik na atong katong traditional jud siya nga foot procession jud nga translation. Tuig 2016 dihang na-install ang replika sa itom nga Nazareno sa maong kapilya nga gikan sab sa Quiapo. Sara, makita ninyo sa akong likod nga giilisa na og color nga gold ang kining replika ni Jesus Nazareno. Musay suoton niya sa adlaw sa iyang kapistahan karong Lunes. Samtang nanawagan sab ang mga organizers ngadto sa mga deboto nga magsuot kay og face mask samtang motambong sa mga aktibidad sama sa traslasyon ug misa sanglit ginalauman nga dagsa gayud ang mga deboto sa maong adlaw. Sara. Dagang salamat, Argil Relator.